metro. Ulo sila. Kapigi sila. Ulo. No. Go. Ayaw. Diyan sila. Sini ko. Ulo. Ulo na. Ya! Sagpa! Ulo, ulo. Sige. Ya! Sagpa sa'yo lang, ulo. Tulong sila kay adlok sa imo. Oh, naka-sinilas. Lamang sila, lamang ka sila. Lamang ka sila ha. Hadlok tayo mo sila. Timing nga sila, timing nga, timing. Timing nga sila, timing. Oh, sila. Timing nga, timing. Timing nga sila, timing nga, timing. Timing lang sila, timing. Abati sila. Timing lang. Oh. Up. Timing lang sila, timing. Lamang ka sila, timing. Oh. Oh, ulo.
timing sala. Olo, olo.